karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. O agbutan kong inahan. Giganahan sab, nga bibalik ni trabaho si Alice. Naunsam ni Bayana. Justin, palayasan yun ang bayhana. Dili ko gusto nga matrabaho pa siya din sa bahay. Ha? Dili mahimo nga magkita mo din sa bahay. Unya, ipaunsam na mong nagdawat mo sa iyong mami. Kinahanglang awayon ni mo siya. Hugaw na siya, Justin. Kailangan ibutang si mo huna-huna nga hugaw na si Alice. Kalma lang. Okay. Maguna-una kog mayo. Di mahimo nga harason sa nato si Alice. Kinahanglang harason ka ni mo siya. Oh. Pinagbudi siya ni mo. Mara, una-unaon sa nato ang reaksyon sa iyong mami. Kana kay gipabalik siya ni mami nimo. Gipabalik siya sa trabaho. Doon na ginaybuti pasabot. Unsa man ka si mo huna-huna. Gusto sab sa imong mami nga mamati sa side ni Alice. Asa naman kakaroon si Justin? Ganina naman ko din pero uwa man ko makakita niya. Alice? Ay, madam, may isugo ka ba nako? Awa. Balik paglingkod. Gusto lang kong makiksulti ni mo. Bahin sa unsa man ka na, madam? Dili sa ingon nga pagpanghilabot kining ako, ha? Pero, doon na lang ko'y gustong mapati kay kanimo. Dili ko gusto nga mahimo kong bias sa akong pagtanaw nimo, Alice. Madam, May gisulti si Justin ako. madam, Wa ko'y labot sa mga nahitabo sa inyong kaminyoon. masilo ako, madam, nga wadayon mi musulti nimo nga minyo na kami si Justin. O pasilo ako nga nasupak na ako ang imong balaod. Nga dili gid mag-uyab-uyab sa kauban nako mga trabahante, madam. Nahibaw na ang tanan. Misulti na si Justin ako. Bahin sa inyong kaminyoon. O nagasabot na ko sa sitwasyon. Pero ang nahitabo ninyo karong bago ang nakadapit sa kapagtakan. Tinuod ba yun nga nagpudhi ka ni Justin? Madam, dili gid na tinuod. Bisan kanus dili ko makahimo sa pagbudhi ni Justin kay mahal kay nako siya. Pero tinuod ba nga naabdan ka niya nga may kaubang lalaki ibabaw sa inyong kama? Kuan. Yes or no ra ang gusto na kumapati? Oo, madam. Naabtan mi niya pero Nakahimo ka pagluib sa imong pana sa inyong kaugalingong kwarto? madam, bisan ako nakurat na lang ko nga sa akong pagmata. May kauban akong lalaki sa ibabaw sa among kama ni Justin. Pero madam, naay Ginoo sa langit. Wa ko'y kalibutan kung anong nahitabo ka to. Wa. Unsa may katapusan nimong nahinumduman? Igor ming nag-inom, madam. Minom kag makahubog? Beer man katong akong giinom. Ug usa ka basura. Pero naibong ko kung anong nalipong ko adto. Unya sa pagmata pa na ako. Diha na sa madam.
na Ginoo sa langit. Nahibawag yun siya nga wa ko isa. Nga dili na ko kabit katong Jerome. Nagkaila ka sa lalaki. Nag-abang sa usa ka kwarto sa Mumbai si Jerome, madam. Ug birthday kato niya, ingon niya. Mao nga, mirespetaral sa ko sa pagkaon sa dani ang pagkaon. Ug miinom ko og gamay. Pero Nanguya pa nimo kanang Jerome? wa, madam, wa gyud. Bisan gamay wa ko'y nabantayan nga doon na siya pagtanaw na ako. Higala lang gyud mi si Jerome. Gusto na. Madam, mahal na ko si Justin. Dili na ko siya mahimong budian. Madam, tuhoy ko. Dili na ko kapit ka to, Jerome. Dili, madam. Pero wa mo'y mga sapot sa ibabaw sa kama. Mauna ang nakita ni Justin. Oo, madam. Pero wala kay ko kalibutan sa nahitabo. Cute. Okay. Ayaw na paghilak. Kadtong Jerome, hain naman siya karon. Milayas na siya, madam. Huwag ang butuan ako makakita pa niya. Sinuod ka nga, wa na makontak nimo kanang Jerome? Wa na gyud, madam. Ako man gani siyang ipapangita ni Romero. Ha? Mitambag si Romero nga katong Jerome ra ang makasulti sa tinuod kang Justin nga wa ko isa. Kundo naman siya gibuhat nako, siya gyud ang sad-an, madam, og dili ako. Kinalang madakpan kanang Jerome. Oh, madam, Oh, sige. Ipapangita ni Romero kanang Jerome. Hatagan ti kakabugado, aron masilutan kanang tawhana. Mahimog mangutan na, bay? Unsa man bay? May nailan ba mong Jerome din napita? Uy, wa man. Si tsura man na niya ban. Gwapo na siya. Nakipicture na niya. Ay, kuan, kining, may awom na siya dool siyang mata. Dirinde ka na, dirinde pita. Ah, nami kailangan doon ay awang sa kilid sa mata bay, pero di man jiro mangan. Unsay pa nga niya? Carlos man. Mao ba? Hain mo na siya. Ay, milayas naman siya bay. Ay, may balin man siya puyo. Murag habang na siya dito sa may sityo Banggaw dool sa baybayon ba? Oh, tinuod ka? Carlos ang iyang ngan og dili Jerome? Ay, nagkamsagngaan bay, kay mangigukay ang gunatawa na. Unsay mangiguay? Ay, nagkangini siya sugar mami. Kay majudansir mo na siya. Oh, macho dancer? unsa? Macho dancer katong Jerome? Mao mo kuno ti. Pero dili masa Jerome ang pangalan sa lalaki nga ilang giingon nga dunay awom sa duol sa mata. Carlos man. Romero, kung macho dancer na siya, nagtrabaho gyud na siya sa bar. Mao gyud. Pero layo man gikan dinhi ang mga bar nga dunay musayaw nga mga lalaki ti. Romero, palihog suruya unya sa mga bar. Oh, sige. Pero ini ka sunod di off lang na ako ha. Pero nindot undat eh. Kung doon na dyan kay picture ni Jerome. Wa ko'y picture niya, Romero. Aw, noon. Tagsara man ang mga lalaki nga dunay buhi nga awang kilid sa mata. Murag, may match man siya sa gilagway sa lalaki nga ganlaw Carlos ti. Nga dunay mga sugar mommy. Unsa? Painusinti pang naong sa yabag. Mangiguay dito. Kung tinuod man nga macho dancer siya, makahimugin siya sa pagbuhat og dili maayon ako. Og suhito siya ng mga tambal nga magkapaluya sa babae ti. Pero anong iya man ning gibuhat na ako, Romero? Misalig ko niya. Aw, buang mo yung tingali itong tawahan natin. Uy, hala. Ngano, Romero? Ati, pagbantay. Ha? Basin kung i-blackmail ka itong tawahan na. Unsa? Posible nga usay ini mga adlaw ati. Manawag ni mo katong Jerome aron i-blackmail ka. Nagumpa nga mo kami niyo ni Justin, Romero.
Wa na si makuha na ko. Kay guba na ang tanan. Guba na ang tanan. Te. Ang importante, te. Nga murag mituo si Madam Carla sa mga sulti. Away noon. Mura og mituo si madam nga dili na ko kabit si Jerome. Gani misaad siyang hatagan ko niyag abogado kung makita nimo si Jerome. Uy, ate. Uy, klaro na kayo na, te. Si Caroline na. Pangandam, te, ha? Kay mura ra ba na siya nagduda na nimo? Wa na sab tayo mutupag sa Ate Alice. Carlin? Ate, anong dili man ka makatupag? Doon na kay problema, no? Wa man. Kung wa kay problema, patubagan akong imong bana. Unsa? Gusto kong makigsultian ng Justin. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!